Matag mga kapaglaom ug happy midweek kanatong tanan. Niining adlaw kita na usab magatuon sa atong morning devotional nga giuluhan og gitangtang. Ug ang atong teksto makita sa ikaduhang Timoteo 2:4 nga nagaingon, walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpangalagad magpagapos sa iyang kaugalingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang paghimuot ni adtong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Buot ni Ginoong Hesus nga ang iyang mga pinalit nga kabtangan magpahigawas sa ilang mga kaugalingon gikan sa tanang butang nga pagpaasdang kanila ngadto sa mga tentasyon. Mga linalang kita sa Ginoo, iyak kita nga mga tinubos, apan tipigan ang atong mga pagbati nga hait ug mabinantayon diha sa husto nga relasyon ngadto sa Dios. Ang atong gipili nga kaubanan mahimo nga usa ka tabang o usa ka babag kanato. Dili kita mosulod sa bisan unsa nga risgo sa pagpasakop sa daotang mga manulunda nga nagalibot kanato uban sa ilang mga tentasyon ug mga litag. Ibutang ni Satanas ang iyang pagtintal sa atong atubangan. Mupakita siya og ingon og usa ka manulunda sa kahayag ug pagbiste sa iyang mga pagsulay sa pagkamaayo. Ang atong unahong buhaton mao ang pagpahigawas sa atong mga kaugalingon gikan sa bisan unsa nga mga butang nga mahugaw sa kalag, kundili himuon ang Biblia nga maoy sulundan sa kinabuhi ang atong napanunod ug gipalambo nga mga batasan ug mga pagtilaw maglitag sa kalag. Bililhon ang atong kalag ug giila kini sa Dios nga labaw pa kabililhon kaysa bulawan bisan sa tipak nga bulawan sa Ophir. Gihatag ni Kristo kanato ang sukdanan nga iyang gibutang sa tawhanong kalag. Tanawa ang iyang kaulawan, ang iyang mga pag-antos, ang iyang kamatayon. Kung iyang gitunan ang iyang kahimutan, ang iyang pagpili, ang iyang kasayon, dili gayud unta siya mobiya sa harinong mga sawang sa langit. Human sa tawhanong ahente, migahin sa iyang kinabuhi sa pagsunod sa iyang kaugalingong mga pagbati, pagbutang sa iyang mga talento sa altar ni Satanas, pagpili sa iyang kaugalingong kalipayan, unsa may iyang naginansya, barato nga kalibutanong pagpakpak, ug unsa may nawala kaniya, ang kabulahanon nga walay katapusan. Gitawag kita sa Dios, imbis sa dapit sa paggamit sa atong mga gahom, sa atong mga talento, kaabtik sa utok ug kusog sa dili importante, sa lumalabay nga mga butang, nga igo lang makapahimuot ug makatagbaw sa kaugalingon sa pagtan-aw sa eternidad. Magpasakop hinuon kita sa gahom sa mando sa Espiritu Santo. Ang natuboy, putli ug makapahalangdon nga mga tema maoy himuon nga mga suheto sa pagpamalandong. Alang sa matag usa kanato, ingon nga iyang kabtangan, ang Dios nag-ingon, wala ba kamo masayod? Kamo dili na inyo sa inyong kaugalingon, kay gipalit na kamo sa usa ka bili. Busa, himayaan ninyo ang Dios diha sa inyong lawas. 1 Corinto 6:19-20. Mag-ampo kita mga kapaglaom. Ginoong Dios nga maglalalang niining langit ug yuta, hari sa tanang hari ug Dios sa tanang Dios. Imong gisakripisyo ang imong bugtong anak diha sa Kalbaryo sa krus aron kami imong maluwas ug aron kami adunay paglaom. Salamat Amahan. Salamat usab sa mga talento nga imong gipiyal kanamo. Apan tabangi kami Amahan nga amo kini magamit tungod ug alang sa paghimaya sa gamhanang Dios ug dili sa pagpili sa kaugalingong kalipayan ug kalibutanong pagpakpak, kundili magpasakop hinuon kami sa paggahom sa mando sa Espiritu Santo. Amen.